Hello, welcome back to my vlog with Engineer Lobo Dio. It's a Christmas day. Mao kani karon ang sitwasyon diri sa residence ni Engineer Dio Lobo. Nabisi na sila sa ilahang mga kung gusto mo kining itlog og sila pa swerte daw ni basta 13 ka buok. Kinsay na 13 ka buok itlog ya. Og 12 kulang. Kay 2023 man ta karon dapat 23 pud ka itlog para lucky year. 12 man kuha na tong kuan. Apil bay ana bay. Lucky year man. Perting bisiha nila. Grabe. Kuya ni mo ni karon ang sitwasyon sa parte nila bisiha sa pinili ayos ko ano. Kaya basig na masubra magdubli ba. Yeah. Alex, siniguro gini si Alex kay karon mo dayon yung Pasko. Pasko pa na Alex wa pa New Year. Balik mo New Year dire kay napatay putlonon sa kapunuan. Pampasko sa niron. Inig New Year, huruto na natong putol tanan. Bali ang kuan ba? Ilahi ang isulyo niya na bali pababaw ang itlog. Sus ganihar na kaon wa mi ka video kay kansi mantig video di ka kaon. Okay. Nawa malaging kanta. Sus na-post di ay. Ipadayon ang kanta kay aron. Di malipat. Napay parapol Napay parapol hulata ang cellphone. Kung kinsay makabunot sa pangalan natong cellphone maiya to. Katon dili mabuak og dili pud mahumod. Di mabasa. May kay basta kay na ako Kay mo na. Abrian mabri. Wa naman dili beer ay. Tidubli dami kan. Pero matulog. At sige mo magkuraan nanda ato ni kita katong katong ako. Mo to dito. Mo to. Kono sa. Oy, apa man di ay. Oy, ham. Ham na ba ham? Burger. Ay na, magreklamo kasi importante nga na buhi ta. Hamburger. Mo ni pre. Pre, brother, okay ra kada brother. Okay ra. Madam, mau manipagmahal sa grupo. Wala ka dato ka. Dato ka. Wala ikaw man nimo eh. Ano? Naroon ni ako, brother. Sister. Asa na to? Mo to ako pre. Di ba na kamukha og ham? Mo to ako. Oy mo to. Ayara ko na, karton na. Special. Ako ang pukusan ka ako kay special. Wala pa sa nga man, napay isa ka sa akong bugas. Oy butan niya. Sus. Kini kay nanay bugas murag di pa unta tamuli murag pauli una ta ba sa iyo pa. Nana may bugas daw di uli na ta sa pamasunod ay. Bugag na ako. Talagan, gikompleto na maghatag. Kami na ko, ay sa maguli kay ang raffle sa cellphone kinsa makadawat ato. Swerte kay to. Ha? Ay, mudawat ba dito kandidatong pildihonon gyatay. Kanang mudaog kay. Butar na mo, mura. Ha?
Pandamay. Maging limaga mag. Ah, lingawan mo ni mga trupa ni Engineer Dio. Huwag niya pili, engineer. Oh, naigis si Engineer. Engineer Blade, apil, engineer Blade. Ngano dili mo? Sato man ngay kamera mo sikatan eh. 1 million views niya. Dili. Magbuhat ang content katong katawanan. Para mo dako. Aron di magkilata sa engineer nga lagot mas ma-vlog mo go ina engineer. Iyay. Na naman tayo mga Kanimo tambay sa kanami sa oh gani naman oh. O, galing yung gusto nga si Engineer Blade ang inyong Oh ah. Official ko na siya sa troop. Makuha na to, isa lang sa ginagawa sa inyo, ligot ang dagat. Pag makuha na to. Ah, sus ligo na. Muli na ko ron kay maligo maguglunis dagat di ani day. Una wag kun wala na way dive putay na. sulti mo ligo ay magdagog pa na man na ta. Okay. Daghang kayong salamat. Og Merry Christmas. Christmas Day ni sa balay ni Engineer Dio nga wala diri. Pag na.